Hi mga boss, mayong gabi kaninyong tanan. Nangaano mo? Hi mga silent viewer, kumusta na kayo? Baka naman. Guys, pasensya na kayo guys, kasi wala na akong mga vlog na na-upload di sa karong sumanahon na busy nung gusto kong trabaho noon guys, kasi kayang trabaho na ako pang adlaw na sad, pang adlaw nindot ito sa panggabi mga boss, kay maka-vlog ta, makasuroy-suroy tapos asa kining pang adlaw tong trabaho ni guli na to ni kagabi iwa na iyaay na kaayo, abot rin maglungag pa. Mangumusta na lang ko ninyo mga bossing. Bye, have a great time. Sana okay lang kayo dyan, kahit bisag wala mo uyab, okay ra kayo. Lagot pa rin ko, kaon lang itang maayo, anong bisag buto yung mga uyab. Kamod ay uli uyab, dili ako. Mangumusta lang ko sa inyo ha. Katong mga silent viewers ko dyan, baka naman oo, baka naman guys, sa susunod sa uli na ko og Negros, marag hapit na ko maka uli guys, kay mag-file na ko og leave kanya. Pag uli na ko sa Negros, pakita na ko ninyo ang among bukid. Daghan ikog manok dito guys, na ako'y daghang baboy sa kabuok, dako na nagdako dako akong baboy sa kabuok nya, akong iro duha kabuok, so napadyod ko'y iring katong usa kabang, katong usa kay puti, yang iyang usang mata kay itom, yang usa kay green. Tuo mo na ko. Then naapodjud ko itik dito nya, pagid misuba adto ko mamingwit, pagit-on nya tamo kung mamingwit ko suba, mangalot ko guwati, ano ipaon ako sa mga pingwit ba nya karon, kay wala pa man ko kauli, ani ra sa ta diri mo ilo istoryahanay ra gud ta, adto lang ko niyo to baga sa comment, tabi ra gud ta diri, bahala mo buntag tag tabi, kana mo duty ta magbuntag magita usahay, kani pa kang ani ra ta diri magtabi, kay ako ra man gud usa diri, langan man sa kinsa akong ikatabi nga mga silingan ako nga di man makig-istorya kay nako, sige ra mo panghagad og inom nya, kamo na lang akong amiguhon or amigahon. Manghinao to pug ko nga inyo kung tubagon bisag sa comment ra gud. Comment ra demo dito, boss, amo agawon konsyal kapitan na ba, sa amo konsihal kapitan agawon, comment ra mo dito bisag mo tanan mo na ako asa ko gikan ug asa ko nagtrabaho, tubag ko dito, comment ra gud mo. Itong nag-follow na ako, nag-subscribes diha, subscribes na ako diha, salamat ninyo. Okay kayo, perting okay. Tubag na pud mo din ha in taon kay maglingaw mag-chat lang ko ta sa comment ra gud, mag-chat mo nako ana, chat ra gud ta, o maglingaw diri ani ra mo ko ninyo malingaw, daghan na bi kay kung mga friends diri, friends katong subscribes na ako, ay subscribe sa akong YouTube.
Ito na subscribe sa akong da pa-like naman tong video ko kung ano kamuda anong ginagawa nyo da subscribe nyo naman ako, hindi kayo boring sa kunya kay mauli ako dun sa Negros, ipapakita ko sa inyo yung mga manok ko, baboy, kanding, iring, napadyugoy tuko dito, daghan yung tuko then napag ito yung mga paton dito, mga hayop paton ay mga halo, ay mga tekling, tikarol ito daghan sa amo. Pakitunta mo niuli na ako, kauli ko pakita na ko ninyo to kung payag na nindot tayo. Ginamara to na ako sa kahoy, akong bongbong kawayan, salog kawayan, akong atok kay katong nipa. Okay kayo, perting okay ha, okay ha, pero daghan mo kung buhi kamo pamuhay sa din taon mo ay kabulahan uli ninyo sa Negros namoy makita. Ang magpakaon sa inyong mga kahayupan dito, pwede rin po ninyong mga ginikanan, inyong asawa, inyong isuon, inyong agalon, inyong konsihal, kapitan, mayor, anak, nara. Ngita pamamugdaghang lalis. Lagot kay corona. Gutom naman noon ko guys Sigulat ninyo mo comment, huwag mo comment diha. Dugay na kong tanaw sa inyong naong gutumon ko ba kaya po bando yung magtanaw ko kalibangon ko so tagaws, salamat kayo sa nagsubscribe, daghan na kayong subscriber do 74 na itong una 0 pa na siya, 0 karon 74 men 74 daghan na kayo na. Direra ko malingaw ninyo basta comment mo kung magtabi dito kusog kayo. Tabi ta na. Ako rosa dire. Ako rosa. Ina, double drink. Sige na guys. Kaya maglungag pa ko. Kaya gabi na. Alas 8 na. Ako'y panihapon. Gikan pa kong nag-duty. Paito ni pobrita. Ni kabot na to. Wala linuto. Itong kaldero walay sulod niya inigawas na to palit patag sudan niya abot sa gawas ang sudan sa dito ining gibaligya kibahaw. Saon man ako ya bulong agpatadugay pa kayo mong bukal pait ning naunga na ako balan ba rin yung anip pigikumot yung gamay ba tangkag mata ko guys. Okay guys, mawara to nangumusta ra day ko ninyo nganong mustar ko ninyo gudo. Okay pa mo diha, bisa wala mo uyab. Or wala mo bugas diha, parehas ta. Mustar ko ninyo. Tubag mo na ako mayo, dili ra sa tamo pugso no, manipugsan na pero tinud anay. Kita guys mararo buang na rin si tabi ka korosa kay dili man mo reply sa inbox, di magani mo comment ra ko dito kay magtabi ra ko tata. Aber ko mong tanar ko daba mo kanding inyo na mo baboy kay ako palito nag kauli ko na mo kwarta dire tigom na ko sugatos. Okay guys, maura to pataso na kahapoy si balik na lang ko ninyo pananghit nga
igo na ni okay na sakto na kay maglungag pa ko nyo pagyapon ko kalungag sige lang kog tabi diri ako ra usa di hapon mo reply. Pero salamat kay sa nag-subscribe katong mga secret viewers na ko dia. Balo na ko do. Taggan kayo mo 10k viewers mo pero wajud mo subscribe na ko. Patalig mo padukol lagi tanan. Okay, mora to guys. Agang salamat. Oh, palihog day ko og kanini ang subscribe sa akong YouTube channel na Bisayang YouTube. Bisayang YouTube na guys. Kaya mga Bisaya man ta kayog nawong. Dili man ta mga Amerikano. Tanawa ko ilong guys. Thank you.